Mga shabu na sakmit o mga pusher na dakpan sa nagkalain-lain nga anti-drug operation sa mga tinugyanan sa balaod. Lalaki midunggab sa amahan sa iyang uyab. Sospek og iyang hinigugma, misibat human sa krimen. 14 ka pasyente na-admit sa tambalanan sa typhus outbreak sa dakbayan sa Toledo. Tinubdan sa tubig, positiba sa bakterya. Bagyong Betty, banabanang nga mosunod ugma sa Philippine Area of Responsibility. Southern Luzon, ang Puntaria. 11 na ka mga taxi drivers ang nagatubang og reklamo tungod sa kapakya sa pagpatuman sa 10 pesos nga pagpamenos sa flag down rate. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kinatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu. Karong adlawng Lunes, petsa 16 sa buwan sa Marso, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo na ihatod ang masa yung pagbalita, inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, dili ang resulta sa Board of Inquiry sa Kapulisan ang tubag sa pagkabot sa hustisya sa mga nakala sa Mamasapano encounter. Kini matud ni Police Senior Superintendent Conrad Capa. Hinon, Glenn, matud ni Capa nga natagbaw ra siya sa report kay komprehensibo ang resulta sa investigasyon sa PNP. Ug kay duna pay laing investigating bodies nga nagtuki sa insidente, dugay pang mahibawan kung kinsay angay manubag sa insidente. Justice will be done sooner or later. Biniyaan nga rice cooker nga gigamit sa pag-init og tubig ang gituan na hinungdan sa sunog sa barangay Tungkil sa lungsod sa Minglanilla. Kini miresulta sa pagkaugdaw sa usa ka bunkhouse nga gipanagiya sa usa ka Henry Go sa sitio San Roque ganihang buntag. Wa makakatap ang kayo sa tupad nga mga balay tungod sa pagtinabangay sa mga lumulupyo, pagpaong sa kayo gamit ang fire extinguisher ug tubig. Usa ka construction worker nga si Bundio Tabanas nakalimot sa pag-ibot sa plug human sa iyang pag-init og tubig. Kabisayan, makasinati sa maayong panahon karong semanaha. Bisan adunay bagyo nga nagpaingon dinhi sa nasod. Andrea Patenya, Suginlimi. Ugmang adlaw na gikatakdang musud sa Philippine Area of Responsibility ang tropical storm nga gimonitor karon sa Pag-asa nga dunay international name nga Bavi. Kaganihang alas 10 sa buntag, nasigpatan kini 1,765 kilometers east of Bicol region nga dunay hangig gikusgon nga 75 kilometers per hour ug pag-unos nga 90 kilometers per hour. Naglihok kini westward sa gipaspason nga 30 kilometers per hour. Inigsudo niya niini sa Philippine Area of Responsibility ugma pangatawgo na kini og bagyong Betty ang ikaduhang bagyo nga musud sa Pilipinas karong tuiga. Matud sa Pag-asa sa ilang pagbanabana sa agian sa bagyo, ang Central o Southern Luzon maoy maapektuhan niini ug gikatakda nga mo landfall karong Biyernes. Gamay na lang ang posibilidad nga mausab ang direksyon niini. Sa pagkakaroon with the pakita niyang present position 14, imabaw na mag-usa atua. Although naatay range of high pressure area nga makapugong niya musaka sa imabaw, pero ulahin na kayo and very rare kayo nga mo southerly or southwesterly or south ang iyang movement kamo dahil. So pagkakaroon very slim ang chance nga musab ang iyang dagan. Maapektuhan lang sa pagguwa ng Kabisayan kung mukusog ang bagyo ug mahimong usa ka typhoon. Apan sa ilang nakita karon, dako ang posibilidad nga muhinay ang bagyo samtang magkaduol kini sa landmass sa Luzon area, mao nga maayo nga panahon ang mapaabot sa Visayas hangtod karong Biyernes. As pagkaroon ang iyang kategory is tropical storm. Now, base sa itong mga model, forecast model, nakita na ito nga mo-intensify pa siya further, posibleng mabutog typhoon. But nigabot dool sa yuta, sa kayutaan sa southern or central part of Luzon, mahimo siyang tropical depression or even mahimo pang low pressure area. So ang sabot, una siya mutog pa sa yuta, muhinay siya. So kung moabot na niya sa dapit sa Luzon, gamay nga po sa porsyento nga makaapekto sa weather sa Visayas. Andrea Patenya, News 5. Gipanglantawan nga mas muinit pa ang panahon sunod buwan subay sa gingong mild El Nino nga nasinati karon matud pa sa Pag-asa. King Perez, Suginlimi. Weak El Nino ang classification sa Pag-asa sa kahimtang sa panahon sugod niadtong Pebrero hangtod karon.
Karong buwana nakadawat ang pangu sa Pag-asa Visayas ug mga reports gikan sa mga kalungsuran nga apektado na ang ilang agrikultura tungod sa kainit. Sa bowl, pero tinag-ana ng lingkit, nanawag na lang mga farmers. So, kung sa manok, kadugay, sa mahaman. Ang cloud seeding ang resulta sa artificial rain mo'y rekomendasyon ni Engineer Oscar Tabada aron masulbad ang problema sa agrikultura. Apan gipasabot ni ini nga di kini haom sa Sugbo. Ang pagtigom og tubig sa mga baril atol sa menos nga pag-uwan sa week El Nino may usa sa mga sugyot ni Tabada alang sa mga apektadong dapit. Kaning atong cloud seeding, gamay man pinataas. Cloud seeding nimo para sa akin. Tumaguan sa dagat. Way uwan siya. Mo nang dili gyud na may atos bol ilig. Ade lisod kay artist nga na nato si Bo. Kalgado atos dagat. Ang tubig ni samot kalang tubig. Apektado ang urban area sama sa Cebu City sa El Nino kay daling mahitabo ang mga insidente sa sunog ug mga grass fires. Gipanglantawan nga mas moinit pa karong Abril ug tungod niini moabot sa 34 degrees Celsius ang kainit sa panahon. Tambag ni Tabada ngadto sa mga Sugboanon ang kanunay nga pag-inom og tubig ug paglikay sa mga oras nga labing init. Ug atong nabasa sa atong thermometer dito 34. 33 atong nabasa. Dili na mauwi gibati nimo sa imong lawas. Muad pa kag 3 degrees Celsius na o maka-reading kag 34, 30 city, 38 na. Gipanglantawan nga mobalik sa normal ang kahimtang sa panahon sa katapusang bahin sa Mayo. King Perez, News 5. Gipasidunggan sa PRO7 ang duha ka pulis nga samaran atol sa ilang engkwentro sa criminal gang sa barangay Inayawan. King Perez, Suginlimi. Gumikan siyang naangkon nga samad pinusilan na naapagyapon sa Tambalanan si PO2 Philip James Tanza. Ang usa sa tulo ka mga sakop sa Cebu City Intelligence Branch nga naigo atol sa engkwentro tali sa mga gidudahang responsable sa mga shooting incident sa barangay Inayawan. Samdan si Tanza sa iyang kidney ug malampusong hino nakuha ang bala human sa operasyon. Apan kinahanglan pa siyang obserbaran mao nga di pa kini makabalik sa trabaho. Ang iyang asawa nga nurse sa Tambalanan kung nasa siya na confine, nadawat na nga lakip ang hulga sa seguridad sa trabaho sa iyang bana. Part naman sa itong trabaho ang risiko sa atong buhay na to. Wa man ni lapse sa radto. Na ako ang gid. Na malasan ang gid. Passion man gid niya ang pagka-police. So ever since katong sa SWAT pa siya. Ganahan man gid siya bisan moingon ko sa opisina na lang unta ba. Dili man gid siya kay ganahan gid siya ng mga ingon ana mga sa field gid siya ganahan. So support na lang. Kaganiha gitawad ni PRO7 Regional Director Prudencio Tom Banyas ang mga medalya ng sugatang magiting ngadto nilang PO2 Tanza ug SPO2 Juliato Bequilla. We'd like to award you, and thank you for the efforts that you have done sa ating trabaho sa especially sa illegal na droga. Usa ka legitimate operation ang gihimo sa kapulisan uban ang usa ka civilian agent. Matud pa ni CIB Head Romeo Santander, pabiling ana sa kritikal nga kahimtang ang nabawsan sa mga pulis nga si Genesee Raffles alias Atong. Kinsa gipasakaan na og kaso ug ana sa korte ang pagdeterminar sa discernment sa menor de edad nga suspect. Si alias Atong mo'y usa sa mga gitumbok nga responsable sa shooting incident sa Inayawan. Lakip na sa kamatayon sa usa ka anak sa usa ka pulis. Kasi na-file na gid ang case niya against sa mga pulis na to, no? And then to follow na tong murder nga based dito sa nag-positive nga ballistic. So na-determine na yung age of discernment? Well, karon no, dili wala gid mi mo touch nga minor siya or what. It's up to them to prove no sa court. King Perez, News 5. Patay ang usa ka lalaki human po sila sa wa mailhing mamumuno sa dakbayan sa Lapu-Lapu niadtong Sabado sa gabi. Samtang gipriso sa Mabolo Police Station ang gianggaan nga gwapong tulisan nga mamiktima og mga taxi drivers ug pasahero sa jeep. Suginlimi, Jinky Rusit. Nagkagubot kining dapit sa barangay Kareta niadtong Sabado sa gabi tungod sa usa ka lalaki nga nadakpang naghupot og armas atol sa saturation drive nga gihimo sa mga sakop sa Mabolo Police Station. Gingong miresulta sa ginukdanay sud sa Ponce 1 ang mga operasyon tali sa suspect nga si Raymart Avenido, 25 anyos. Nakuha ang dinakpan og kalibre 45 nga armas. Giangkon ninon sa suspect nga iya ang armas apan mihima ka kini nga gamiton niya kini sa dautan.
Gitumbok ang dinakpan nga sakop sa criminal group ug maoy manulis sa mga taxi drivers ug mga pasahero sa jeep. Tulang ko slide sa siya ma. Ito nga naabtan din ako. Wala self-defense ako. Self-defense? Sa dakbayan sa Lapu-Lapu, gipusil patay sa ning inusarang mamumuno kining lalaki nga giila sa mga taga-sityo Langob sa barangay Poblasyon nga badlungon sa maong dapit. Usa ka samad sa tiyan ang naangkon sa biktima nga si Joseph Estores. Human mamusil, yano rang milakaw palayo sa dapit ang gunman. Matod sa homicide police, personal nga kasungian mo'y hinungdan sa pagpamusil. Kahit pagkitabo na pumasyada, naglakaw na palit. Pero ako kitag, isa nagpusil. Pero ang background yun anay tawhana god ang mga wapay sa katuig iyang amahan po na nagipusil. Ya, kani siya napon na siya kuno record sa barangay nga kanang murag pinakaay ba awad. Jinky Rosit, News 5. Patay ang usa ka amahan human dunggaba sa uyab sa iyang anak. Leslie Caminadi-Vistil, Sugin Limi. Nakaangko ng 13 kasama dinunggaban ang patayng lawas ni Juanito Rosaupan human dunggaban ni Cyril Yuson kaganiyang kadlawon sa Villa Gonzalo 2 sa Barangay Tejero. Ang sospek trato sa anak sa namatay. Matod sa asawa sa biktima nga nakamata siya dihang dunay misud silang panimay ug sa iyang pagsusi si Yuson ang misugat siyang pananaw mo nga nagyawyaw siya kay nganong midiretso kining sud nga way pananghid. Tungod siyang pagyawyaw, nakamata ang iyang bana hinungdan nga nagharong ang duha ug miresulta sa pagpanunggab. Kaso nagsumbakay na sila. Dako-dako man lawas ang katong lalaki. Sakto man lawas ang lalaki karon. Bagong mata pa akong bana, way kusog. Na kauna katong lalaki. Wala nakabaws. Ang problema akong anak. Ayaw ko, dili ko no anuhan. Pasag di ko no ako. Sila, pukos ko no lalaki. Bisan ko no lalaki. Ako na ang banang nasa bus na gani. Akong bana, sa nasa patay. Matod sa silingan nga si Wilma, iyang nakita nga migawas sa panimay ang sospek nga si Yuson nga nagkadugo og sama sa wa kini siyang kaugalingon. Wa kini magdahom nga dunay nahitabo sa panimay sa mga Rosaupan. Dini, ako nakuha ni, gawas lang to siya ba? Uy, nagkadugo na niya. Lain niyang naong gani, maranag ka ng demonyo. Dugang investigasyon ang buhaton sa homicide section subay sa insidente. Nasayran nga gidala sa sospek ang anak sa biktima atol siyang pagsibat. Away ba? Kana murag sa akong hunahuna murag doon ni sila grabe nga mas lawom pa sa mga nga nahitabo ning insidente. Leslie Caminadi-Vistil, News 5. Duha ka opisyal sa kapulisan sa rehiyon nakadawat sa ilang promotion. King Perez, Sugin Limi. Na-promote ang hepe sa directorial staff sa rehiyon nga si Edward Carranza ug Deputy Director for Operations ug OIC sa Cebu City Police nga si Conrad Capa. Gikan pagka Senior Superintendent, mahimo na sila karon nga Chief Superintendent. Gumikan sa maong promotion, si Carranza himong Deputy Director sa PNP Special Action Force. Samtang si Capa gitudlo nga Executive Director sa Directorate for Police Integrated Operations sa Visayas. May nag-text sa akin si Colonel Benepe. Sabi niya, congratulations, keeps your position. Pero wala pa yung order. Si Capa na himong kontrobersyal, humanadakpan niyang most wanted nga si Delphine Lee, samtang siyang nangulo sa Task Force Tugis. Siyang gusto ni Mayor Michael Rama nga mahimong City Director sa Cebu City Police. O, siyempre salamat, di ba? Tayo ay, what to call this, nako-consider. So, thank you. So, saan ka mapunta sa? Nasayod daw sab si Mayor Michael Rama sa promotion ni Capa. Yung request niya sa akin, hanapan mo ko ng kasing galing o mas magaling kay Colonel Capa. Mao nga gipaabot pa ni Banyas gikan sa Senior Officer Promotion and Placement Board sa Camp Crame kung kinsa ang ipuli nila ni Carranza ug Capa. Unya pa sa mupili sa OIC sa Cebu City Police si Banyas kung moabot na ang official order gikan sa Camp Crame sa pagkarelibo ni Capa. King Perez, News 5. 5 katao patay sa lain na sab nga aksidente sa may South Road Properties. Buot ni Acting Mayor Edgar Labella nga mabutangan sa DPWH ug rumble strips ang dalan sa SRP. Ray Pasaporte,
Sugin Limi. Patay ang 5 ka mga pasahero o driver sa Hyundai Accent human mibangga sa prime mover kagahapon sa kadlawon sa may South Road Properties. Matud ni PL3 Edgar Baton ang traffic investigator nga gikan sa dakbayan sa Sugbo ang Hyundai ug paingon sa dakbayan sa Talisay. Pag-abot nila atubangan sa gihimo nga mall sa dapit, gingong nawad-an og kontrol ang driver niini ug nisimang sa Center Island. Dayon laho sa Picas Lane mao nga mibangga sa prime mover nga gikan sa dakbayan sa Naga ug nagkarga og simento. Nagka-head on gid sila og bangga dito. Di ka rin ko. Ano sa hinungdan nga nung ni? Ano sa anong nitipa sila sa Picas Lane? Gid na ko ma-certain kung agibat ka siguro tagpilaw o yung tagpungan nakainom o nakaintik og liquor. So, most probably natagpilaw siguro to. Pinaagi sa driver's license, nailhan ang driver sa Hyundai Accent nga si Rusty Cubas, nga taga General Luna Street, Barangay Poblacion sa Dakbayan sa Talisay. Samtang ang mga kauban ni Bas, mao silang Owen Huinyo, Rusit Kapala, Alma ug Dwendulin Basalo. Gitabang pa ang mga biktima sa Irof o gidala sa VSMMC o CCMC apan ang upat kanila gideklarar nga dead on arrival. Ug kagahapon sa udto, namatay si Huinyo. Akong dawat nga taho karon na hugid nga namatay na gid silang 5. Kay kaganinang buntag doon na pamantoy gitabang a certain Owen Hunyo ning bisitaan dito sa Vicente Soto buhit man. Ang report na bago lang namatay po. Ang driver sa prime mover nga si Danilo Cujo, lumad nga taga Tagum City, Davao del Norte. Miingon nga hinay ra ang iyang dagan tungod sa kabugat sa iyang kargang simento. Gihulagway niini nga sa layo pa iyang nabantayan nga lain ang dinaganan sa maong sakyanan. Apan wa siya magtuo, musimang kini sa Center Island ug mubangga sa iyang gimaniho. Kita anak ko siya sa kuan sa unahan, nag-ikis-ikis siya. Ikis-ikis mo to, hinay akong dagan. Hinay ko. Tingnan ako pagtaod na naman sa kuwang atubangan sa truck, nilupad naman. Nilupad sa island. Sa island, nakita na ko sa island. Paglupad sa island, nakita na ko siya, wala pa siya nabangga sa kuwang, nakita na ko siya. Hindi mo kalikay, kay kargado ang truck. Gitanggong una ang driver sa prime mover samtang gipaabot kun mukihaba ang mga tagtungod sa namatay. Gumikan sa hitabo, laraw ni acting Mayor Edgar Labilla nga uhagon ang DPWH nga butangan og rumble strips ang SRP aron di na kapatuyang sa pagpadagan ang mga driver ilabi na panahon sa lawom nga kagabhion. Din sagad mahitabo ang aksidente. Reminder ba nga dili makapakusog kaayo rumble strips, but as to how many meters apart ibutang, that should be the subject of study sa DPWH. Samtang alang ni Konsyal Dave Tumulak nga kung mag-amping lang sa pagmaniho layo ra sa disgrasya. Laing awhag ni Labilla nga paspasan ang proseso sa pagpalit sa speed guns nga magamit sa SRP. Limin nga mao sa tayo makapa-minor sa pagpadagan sa atong mga sakyanan, kundi naaragid na sa atong mga motorist. Daw nga kundi pa lang sila magpakusog sa pagpadagan, wa gyud mahitabo nga disgrasya. Duterte na ako sa Ray Pasaporte. News 5. Nangabot ang unang batch sa mga breath analyzers alang sa pagtesting sa mga driver nga mga hubog. Kini apod sa mga agent sa LTO sa Cebu ug Bohol. King Perez, Sugin Limi. Mupahigayon sa usa ka seminar in Land Transportation Office 7 alang sa mga pulis alang sa pagpatuman sa Anti-Drunk and Drug Driving Act of 2013. Ang mga pulis gideputay sa pagpanakop sa mga driver nga nakainom og ilimnong makahubog og mga adik. Pinaagi sa breath analyzers, mahibawan nga hubog ang usa ka driver ug mahimong legal nga basehan sa pagkiha niini. Apan matud sa Chief Operations Officer sa LTO 7, kuwang pa ang napada nga breath analyzers gikan silang central office. Napulo lang ka mga breath analyzers ang nangabot alang sa 64 ka mga agents sa LTO 7 sa mga urban area sama sa Cebu City, Tagbilaran ug Dumaguete. Unfortunately, ang gihatag sa Manila, napo pa kabuok. So, ato alang i-identify ang mga areas nga nakita nato nga taas kayo ang rate.
Ipaubo sa breath analyzer ang driver kung malambigit kini og aksidente o kung dili tarong ang pagmaneho niini, human ipaubo sa field sobriety test sama sa eye test, one leg race ug walk and turn. Kinahanglan nga why alcohol concentration bisan gamay ang mga driver sa mga public utility, samtang 0.05 ang level sa concentration sa alcohol sa usa ka pribadong driver. Ang penalties mao ang pag-embargo sa lisensya ug multa nga moabot ngadto sa 500,000 pesos. O makita gani nato nga diha sa kalsada pag-implementar nato sa atong balaod nga naay possible violations nga nakomit ang ato ang mga driver, especially nag-reckless driving siya, then straddling, swerving, the sudden stop. So kani siya, these are initial violations and these are probable cause nga ang usa ka driver is under the influence of alcohol. King Perez, News 5. Miabot na sa 11 ka mga reklamo batok sa taxi drivers dinhi sa Sugbo ang nadawat sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board sud sa usa ka semanang implementasyon sa provisional 10 peso flag down rate reduction. Andrea Patenya, Sugindimi. Nitong Biyernes, 8 ka reklamo ang nadawat sa LTFRB 7 sud lang sa usa ka adlaw. Padad-an og summon ang mga operators ug drivers karong adlaw alang sa ilang hearing nga gikatakda karong Huwebes. Lakip nga ipatawag si Joel Ramos alang sa ikaduhang hearing. Si Ramos mao ang gireklamong taxi driver nga nanglabay og sinsilyo ug naniun og kutsilyo sa iyang pasaherong si Dave Horca kinsa midangup sa social media aron mapaabot ang iyang kasagmuyo. Gikinahanglan ang ikaduhang hearing human gilimod ni Ramos ang tanang akusasyon bato kaniya mao nga karong Huwebes, paluwato na sila og affidavits ug padaduon og ebidensya. Subling tambag ni LTFRB 7 Acting Director Reynaldo L. Nar ngadto sa mga drivers nga aron malikayan ang kahasol sa pagbalik-balik sa ilang buhatan alang sa hearing, mutuman na lang sa order kay mas dako pa ang ilang mabayran nga multa kung itandi sa 10 peso discount nga ihatag sa mga pasahero. Dugang niini, kung makalimot og pangayog discount ang pasahero, responsibilidad sa driver nga mupahinumdum niini. Voluntary mo hatag ang driver sa 10 peso minsan dili lang kiglalis kay basin magmamuna po niya ngayon mag-away. Nanawagan sabang LTFRB sa mga operators nga sila na lang ang mupilit og signage kabahin sa 10 peso discount kay 500 stickers ra ang gipada sa ila ug di kini paigo sa tanang taxi units sa rehiyon. Sa laing bahin doon na 47 ka graduates ang LTFRB 7 sa unang batch sa ilang Drivers Academy ug laing batch na sabang ilang ipaubos sa maong seminar karong semanaha. Ilang ipasabot nga di nila mabuhat ang request sa pipila ka mga kompanya nga sila'y moadto sa ilang mga garahian alang sa seminar tungod sa kadaghan sa ilang trabaho. Mao nga awhag nila nga ang mga drivers na lang gyud ang mubisita sa ilang buhatan alang sa seminar. Target sa LTFRB 7 nga i-prioritize sa pag-apil sa maong programa kadtong mga drivers nga gipang reklamo alang sa ilang reformation. Kaya ang ilang feedback ngayon sila, may ilang feedback tanan sa may babasi po ila kung gikon sa ilang mga kauban gusto na po nga mo apil. Ang problema nga, ang kuan mo yun din, ang pagsugod ng gun, kuan mo guna, unsay resulta. Nga mayod ang mga driver na natin, yung may resulta, mo lang ilang na kuan sa ilang kauban. Andrea Patenya, News 5. Gideklarar nga ubos sa state of calamity ang usa ka sityo sa Barangay Subayon sa Dakbayan sa Toledo. 14 ka lumulupyo nagpabilin sa Tambalanan samtang daghan ang nagbaton sa sintomas nga naitabong typhoid outbreak sa maong lugar. Jinky Rusit, Suginlimi. Nagpabilin karon sud sa Toledo City Hospital kining 14 ka mga pasyente gilangkuban sa mga bata ug hamtong kinsa pulos gisuspetsahang naigo sa sakit nga tipos. Silang tanan pulos mga mulupyo sa sitio Bayabas, Barangay Subayon sa maong Dakbayan. Giingon nga sa miaging Biyernes pa nagsugod og hilanat, pagpanakit sa tiyan ug suka kalibang ang mukabat 26 ka mga pasyente. Latat ng balik-balik mo. Saya kena dili dayon ka gawas ang langat takigan wa. Ang mga residente managlahi ang pagduda. Dunay nagtuo nga ang tubig gikan sa tabay mo'y hinungdan sa epidemya, samtang ang uban ang langaw gikan sa usa ka poultry farm. Ang tabay jud pud namo, kubaog na ibay kagaw kay sila may nagtesting ana. Ang kuan jud naman ang langaw. Ang puting daghana. Apan sinay Thelma, namatya og usa ka anak sa miaging buwan tungod sa pagbaton og susamang simptomas.
Karon nabala ka siya kay tulo ka anak ini ang anaa sa ospital samtang ang iya bana gihilantan sab apan anaara sa balay. Wala pa man ko'y pinansyal kay baw bitaw mo dire do nga bag-o jud kong namatyan. Siya namatay da ito. Kung namatay manggod. Kagahapon mikuha og water samples ang personahe sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit. Ilang nasuta nga nagpositibo sa E. coli ug fecal coliform ang tinubdan sa maong tubig. Nagpasabot na siya no nga na-contaminate ang tubig. Unya may posibilidad na appeal na ana ang katong kagaw sa tipos kung tipos manggani gani siya kay naaman tayo culture pod nga stool samples. Kaganiha gibisita sa Toledo City Health ang water source kuyog ang kapitan sa barangay Subayon. Ilang girekomendar ang dili una paggamit sa atabay samtang gitreat pa kini. Kay dire sa karon pagkakaron dire sila nagkuhag panghugas sa plato kanang panglaba, ligo, lungag dire sila gakuha pero kagahapon ga supply ko kanang mga mineral water kada balay tag sa ka container parang dili na kainom dire kay ako ngi ko nang Tungod sa hitabo, gipaubos na sa state of calamity ang tibok Sitio Bayabas samtang pabiling nagpaalim ang 14 ka mga pasyente. Jinky Rosit, News 5. Giawhag sa DSWD ang mga ginikanan ingon man ang mga namunuan sa mga local government units nga monitoron ang consumption sa mga menor de edad sa paggamit sa internet nga mooy nagtukmod kanila sa daotang binuhatan. Andrea Patenya, Sugin Liming. Priority na mo ang minor but Nanawagan ng Department of Social Welfare and Development ngadto sa mga local government units nga istrikto ang implementasyon sa mga ordinansa nga nagmonitor sa internet consumption sa mga menor de edad sa mga computer shops. Subay kini sa sunod-sunod nga mga kaso sa pagpanglugos nga nalambigit ang mga menor de edad nga lalaki ug babay, di nang gitumbok nga hinungdan mawang exposure sa mga batanon sa porn sites sa mga piso-piso nga internetan. Gidasunan sa DSWD nga dunag yung relasyon ng exposure sa pornographic materials sa violent sexual behavior sa mga menor de edad. for the males, so ilang makakonsiguro na ay something nga makakita sila ana and ang environment, no? Nga makuha sila nga ma-curious, but mostly kung minors, curiosity and peer pressure, nga dali ba, mananaw ta niya. Gusto nila siguro i-apply, so mauna ang mahitabo. Gawa sa hugot nga pagpamonitor sa mga internetan, gipahibaw sa DSWD-7 nga nakig-alayon sila sa Kapitolyo sa pagmonitor sa mga money transfer establishments alang sa pagbantay batok human trafficking. There was a meeting with the operators sa mga pera padala to know kinsa ning naga-receive regularly og diing gikan. So nanay steps sa gihimo ang provincial government just to check. Padayon silang nanawagan sa mga ginikanan nga bantayan ug maayo ang ilang mga anak aron sa pagsiguro nga di sila ma-expose sa mga daotang ehemplo. One of the responsibilities of the parents to monitor, check, particularly it's not only even maingon nga ay abi na ko na siya sa school but ning out the eye. So ang monitoring is dito sa school and also whereabout and i-check ang bata once they will return to their homes. I-follow up sa parents on sa imong activities. Andrea Patenya, News 5. Konsehal sa Dakbayan sa Sugbo, mireklamo nga walay nahimo ang kadagkuan sa kapulisan sa ilang himong investigasyon batok sa badlungon nga mga pulis. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Wa nahimuot si Konsyal Dave tumulak sa pamahayag ni PRO7 Chief Prudencio Banyas nga papangitaon siya og ebidensya nga mosuporta sa iyang pasangil sa siyam ka pulis nga gingong nalambigit sa illegal drug trade dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. May na atong klarohon lang si General Banyas. Ang paghatag nato sa siyam ka mga pangan ng mga pulis nga involved sa illegal drugs, pag siguro nga atong kapulisan mo pahigayon sila investigasyon, mura magbali na noon na sila ang kapulisan dunay kapasidad, dunay training, pag-investigar, pagsuhid sa ilahang mga sakop. Sila ang tato. Then, ang ato sa mga impormasyon atong ihatag gadto nila. Giklaro ni Tumulak nga way nahimong aksyon ang kadagkuan siyang reklamo kay matud pa niini. Late na gani kuno ang iyang reklamo kay dunay mga pulis nga giimbestigar sa nangaging katuigan nga hangtod ron wa pay resulta. Unsa may outcome
adtong 21 pulis nga ilahang giimbestigar. Samtang gianugunan si Vice Mayor Edgar Labilla sa pagkawagtang unya ni Senior Superintendent Conrad Capa sa Cebu City Police Office, si Capa nga officer in charge sa CCPO na namilit ganiyang buntag sa iyang mga sakop sa CCPO human na promote sa ranggo ngadto sa pagka-Chief Superintendent. In fact, nag-istorya mi just about 10 minutes, 20 minutes ago over the cell phone nga niingon siya nga moari gani siya para more formally manamilit sad dinhi sa city government. Ako siyang giingnan nga we are deeply saddened kay he's doing very well as our OIC Chief of Police sa PCC. Umayo kayo ang iyang performance, professional kayo siya, but di man ta kapugong sa professional growth of an official or a person. That's a reality that we have to face. Di na to na mapugngan, so we wish him all the best. Wa pa say napilian nga opisyal si Labilla nga ipulik kang Capa. Hangtod karon, wala pa'y mga pangalan nga gisubmit ang kapulisan aron kapilian sa mayor nga itudlo nga City Police Director. Gipasalamatan ni Labilla ang opisyal sa temporaryo nga pagdumala niini sa Cebu City Police Office. Who is imbued with virtue of humility. Kay ugwa pa humility, moingon gid to nga nganong mag-chief of police malangko nga I am overqualified. Muna nga usa ko nakita ni Colonel Capa kanang iyang virtue of humility nga ano bunsad. Pero as I said, professional growth, as I said, overqualified man siya, and he deserves the kind of promotion that he is going to have. Ray Pasaporte, News 5. Gipahigayon na itong Biyernes sa hapon ang rally sa mga sakop sa Alliance of Concerned Teachers aron manawagan nga suspensuhon una sa pagpatuman sa K-12 program ug ang pagpausbaw sa ilang suhulan. Matod sa presidente sa ACT Region 7 nga si Antonia Lim nga angay unang suspensuhon ang pagpatuman sa K-12 program kay wa pahingpit mahatag sa Department of Education ang ilang mga gikinahanglan alang sa maong programa sama sa dugang classrooms ug magtutudlo. Ila sab gipanawagan nga ihatag na ang usbaw nga sa ilang suhulan kaysa nasayran katapusan silang nakatagamtam og usbaw sa sweldo sa panahon pa ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Gani karon nga wala pa ang implementation sa K-12. Kuwang naman gani. Gani mi dire nga ang klase bisan asa na lang, ma-library, malabi. Gani ang among PTA President dire affected yang anak kay walay classroom ang klase anang mga bataa. Unya mo implementa labaw na gyud. Drug pusher sa Barangay Basak, Dakbayan sa Lapu-Lapu, nasikop sa gipahigayang bypass operation sa Marigondon Police Station. Eksklusibo sa ginlimi, Jinky Rosit. Wa na makasibat sa gipahigayang bypass operation sa Marigondon Police Station sa Dakbayan sa Lapu-Lapu si Alexander Soliano. Human kini aktong mitunol og drogas sa pulis nga nagsilbing pusher buyer kagahapon sa kadlawon sud sa panimay niini sa Sitio Iba sa Barangay Basak. Uban ni Soliano ang iyang uyab nga si Journey Pangatungan, samtang si Francis Cabardo gidakop sab kay niadtong tungura aktong nagsuyop sud sa ilang lawak. Nasuta nga gawa sa pagpamaligya og drogas. Drug den sabdi ay ang maong balay base sa mga nagkatag nga foil sa ilang sahog ug sa marka sa bungbong di nakasuwat nga may bayad ang gamit sa lawak kun musuyop. Matud sa kapulisan, 2 ka semana nilang gipanidan ang illegal nga kalihukan ni Soliano. Mahog ginig drug din kay dire man po nila pasuyop nilang kuan. Ang kanamo palit diretso suyop. Do ni naog wa na kuan. Una pa gini nakabutang nga yung ang abang nila sa kwarto Jis kada usa. Namatikdan sab nga sa hagdanan dunay CCTV camera nga gibutang. Nakuha gikan sa mga suspect ang 18 ka gagmayng pakete sa shabu ug laing 2 ka medium-sized nga dunay street value nga dulan sa 50,000 pesos gawas sa mga drug paraphernalia. Ang mga dinakpan wa na mihatag og dugang pamahayag. Dugay na o bag-o pa? Jinky Rosit, News 5. Shabu Change nga gironda kaniadto sa NBI 7 nasuta nga mibalik ang operasyon. Gibalikan kini sa mga sakop sa PDEA 7 ug nasikop ang subject. Sugin ni Ryan Sorote.
Nakuha sa surveillance video sa Philippine Drug Enforcement Agency 7 ang lantarang operasyon sa Shabu Tianguet sa Barangay Ermita, Cebu City nga ilang gisong niya itong Biyernes sa gabi. Di kini ang unang higayon nga gisong ang muang compound sa Maidan El Filibusterismo kay unang kining gironda sa National Bureau of Investigation 7 niatong September sa miging tuig apan dali king nakabalik sa operasyon human ang pipila ka adlaw. Ang video kuha sa undercover agent sa PDEA 7 nga misod sa Shabu Tianguet niadtong miaging semana. Makita sa video ang usa ka counter ring gipamaligya ang mga shabu nga tag 200 pesos og 1,000 og dunay duha kini ka mga tigbantay nga dunay tulo ka shift matag adlaw. Human makapalit og shabu, may diretso ang asset sa nagbaligya og drug paraphernalia o na misod sa usa ka gamay nga lawak. Sa ngit-ngit nga lawak, naghuot ang di muubos sa 5 ka malalaki nga naghitit og shabu. Makita usab nga naghinuwamay og mga lighter ang mga lalaki. Gani, klaro sa video ang mga naong sa mga adik nga sa mga paingon sa trabaho. Gawa sa baligyang shabu, doon na sa illegal gambling machines nga gipanago sa compound. Muapot og 353 ka mga pakete sa shabu nga naglangkob og 5 ka bulto nga tag 5 gramos. Mukantidad kining tanan og tunga sa milyon ka pesos. Nasikop ang mga sabi sa operasyon nga silang Jerome Fuentes og Panfilo de Gamo. Masih tawag na? Wala. Ano ko sa dito? Bakaw lang. Na? Bakaw lang. Gawa sa duha, nasikop usab ang laing 11 ka mga lalaki nga naabtan nga naghitid og shabu. Giingong dugay na ang illegal nga operasyon sa mga compound nga pipilara ka metros gikan sa Ermita Barangay Hall o Carbon Police Station. Gani giangkon sa mga nagpuyo sa compound nga nasayod sila sa mga kalihukan og ilar kining gipasagdan tungod sa kadugay og kalapad sa maong operasyon. Gamay ramang area sa makakita mo sa size. Ryan Sorote, News 5. Drug pusher sa Barangay Suba, Dakbayan sa Sugbo na sikop sa bypass operation nga gihimo sa Regional Special Operations Group. Leslie Camnade Vistil, Sugin Lemi. Natultulan sa mga sakop sa Regional Special Operations Group pasado alas 11 kagabi ang panimay sa notadong tigpayhot og drogas nga si Mark Anthony Mendoza ining suoton nga dapit sa Sitio Concepcion, Barangay Suba, Cebu City. Suway nga miikyas ang dinakpan apan na corner kini sa kapulisan. Nakuha gikan kaniya ang kapin 30 ka pakete sa gituang shabu, kapin 1,000 cash nga gituang halin siyang pagpamaligya niini. Nakadawat og taho ang arsog sa kalihukan ni Mendoza, hinungdan nga ila kini gipaubos sa surveillance usa pa gipahigayon ang bypass operation. Ingon niya ma'am, last 3 months lang daw siya, pero based on our information received na since last year pa tong activity na to and duly reported at least 2 weeks ago by our informant, tapos ato lang gi-surveillance para ma-validate jud nato nga tinuod ang report. Matod sa kapitan sa Barangay Suba nga di sila makapugong sa mga taong musud sa illegal nga negosyo apan wa sila magkuwang sa pagpahimangno kanila. Kanina din ginikalikaya no tungod sa ilang ka panginabuhi nga nalay mga pamilya inighilags lang anak walay kahatag walay pagkaon tungod sa walang paingnan muna musod lang gid ni. Oo, sige tag pagbawas mga tao gid no lasod kay dakpan mo looy kay mo. Mungkin mo ato na pahibaw lang is mga tao nga mo na iyon dangatan simbak dakpan mo. Nahimong katarungan sa dinakpan ay ang kakabus ug igo lang siyang namorsyento sa gibaligyang shabu. Nakalisod na akong atat lang kan. Ang trabaho niya tumbo ko makakonak. Usa nang kanang i-drop ra ni sa mo ha? Sinto na J's ba? Leslie Caminari Vistil, News 5. 7 ka bultong shabu nga nagkantidad og dulan tunga ka milyon ka pesos nakuha gikan sa tigpayuhot og druga sa Barangay Calamba. Jinky Rosip, Sugin Lemi. Ining sudlunon nga dapit sa Sitio Mahayahay, Barangay Calamba, girunda sa mga sakop sa Cebu City Intelligence Branch niadtong Sabado sa gabi ang lawak nga giabangan sa 19 anyos nga lalaki kinsa nadakpan nga namaligya og shabu. Nasikop ang suspect na si Charlie Silvano alias Tambok nga duha ka semanang gipanid-an sa mga otoridad. Matod ni Police Inspector Gomersendo Mandawe, dinagko ang operasyon ni Silvano ug iagi lang sa text message ang iyang mga transaksyon. Ihatod diri ang tibuok niya yang yabang bahin-bahinon yang timbangon, so through text iyang i-dispatchar sa iyara sang mga kailasan.
Nakuha gikan sa suspect ang 7 ka bulto sa shabu ug mga medium-sized nga pakete diin base sa Dangerous Drugs Board nagkantidad kini og dulan tunga sa milyon ka pesos. Giangkon hinon sa suspect ang iyang illegal nga kalihukan ug ang kawadon mo'y nagtukmod kaniya pagbuhat sa ingon. Kung makagawas mo bago na lang. Malaing choice na hindi mo nagsuod mo ta sa kan. Illegal. Jinky Rosit, News 5. Maugkad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya kinisiglan Soko. Dahang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kadi lang kutob sa balita, Aksyon!